Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Ilabi na kang Ria Akuhido ug ni Sweet Sal Cadiz. Pastora, maayong hapon. Ilabi na ni Hazel Amaro. Maayong hapon kaninyong tanan, pastor. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga nag-ingon, gidungog sa Dios ang akong mga pangaliya ug gidawat niya ang akong mga pag-ampo. Pero sa dili pa mag-ampo kita, o Dios, salamat sa lain pang kahaponon og oras sa akong kinabuhi. Daghang kaayong salamat Ginoo nga imo kami gihatagag lain pang kahaponon og oras sa among kinabuhi aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Amen. Sumala miingon si Salmohista David, gidungog sa Dios ang akong mga pakid ug gidawat diya ang akong mga pag-ampo. Okay. Sumala diya sa Isaiah 65:1 nga andam ang Dios motubag sa atong mga pag-ampo. Gikinahanglan sa Dios nga ato siyang pangitaon mga kaigsuonan 55:6 kinahanglan nga gusto sa Dios nga pangitaon nato siya aron makaplaga nato ang Dios. Pinaagi sa pagbasa siyang mga pulong ug mga pag-ampo. Bisan pa motubag ang Dios sa atong mga pag-ampo sa personalan man ug sa spiritual man o sa pisikal o sa personal, mutubag ang Dios. Tinuod ko mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, kung wala mo'y pagduwa-duwa sa inyohang pagtawag, ang Dios naa nato. Ana nakig-uban nato naa ang Dios sa tanang dapit. Sumala diri, isip mga Kristohano, nagtuo kita nga gipamati sa Dios ang atong mga pag-ampo. Dili tungod kay takos titang paminahon. Pamation kun dili tungod kay pinaagi kang Heso Kristo, kita mahimo nang makigsulti sa personal sa amahan. Sagad kitang mga liya uban sa kahilom ug kasiguruhan apan may mga panahon nga dili ta kapugnan ang pagtuwaw ngadto sa Dios diya sa kasakit ug kahigwaos. Diya sa Salmo 6 halos madunggan ta sa pagbako ni David. Samtang nga liupo siya sa Dios alang sa kaluoy panabang ug kaaliman apan bisan og nagkalisod-lisod siya sa tao ug sa makalilisa nga kahimtang gipadayag ni David. Ang iyang pagsalig sa Dios gidungog sa Ginoo ang akong mga bako, gidungog sa Ginoo ang akong mga pangaliya ug gidawat niya ang akong mga pag-ampo. Karon uban sa kahibulungan kausaban sa pagsalig ug pagtuwaw, madalata ang tanan ngadto sa atong may gugmaon ug langit ng Amahan. Pagi sa pag-ingon, Ginoo, tungod sa imong kaluoy dunggang akong mga pag-ampo. Okay, mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, sumala diya sa Salmo nga miingon si David diya sa Salmo nga andam akong motubag sa mga pag-ampo sa akong katawhan. O kinahanglan nga tawgo nato siya mga kaigsuonan ko bisan pa sa walay problema ta, kinahanglan andam kita andam kitang mag-ampo nga iya kitang dunggon tungod kay ang Dios mutubag, tungod kay ang Dios buhi mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Mingon siya nga andam siyang mutubag sa mga pag-ampo sa akong katawan kun matinud-anon ang atong pagtawag niya. Tungod kay nagtan-aw ang Dios atong kasing-kasing kun matinud-anon bang atong pagtawag niya mga igsuonan ko diyan ni Kristo. Kinahanglan dili nato inegatibo ang atong hunahuna tungod kay ang Dios anaa sa tanang dapit. Mutuman ang Dios sa tanan niyang mga saad. Dili siya sama sa tao mga kaigsuonan ko ni Kristo, musaad gani pero pakyason. Pero ang Dios kun musaad siya, makasiguro kita nga mamati siya ug mutuman siya ang saad, ihatag niya ang tanan natong gikinahanglan mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Tungod kay ang Dios andam motubag sa atong mga pag-ampo. Kinahanglan dili nato negatibohon ang atong mga hunahuna ug kasing-kasing tungod kay namati ang Dios. Sumala diya nga ang Dios naa sa tanang dapit. Sa Jeremias 33:3 nga siya anaa sa tanang dapit sa langit man ug sa yuta. Naa ang Dios na mati sa atong gikinahanglan, naa siya. Ato nang hinumduman mga kaigsuonan ko diya di Kristo, mutubag ang Dios sa atong gikinahanglan. Pero kung uyon sa iyang kabubuton, mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, ihatag niya ang atong gikinahanglan kung uyon sa iyang kabubuton ha, kung dili sukwahi sa iyang kabubuton. Pero napoy gipangayo nato nga makadisgrasya nato. Munang dili ihatag sa Dios nato tungod kay nahibalo siya sa umaabot nga may agom ta sa disgrasya, madisgrasya ta mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Dili niya ihatag ang atong gikinahanglan kung nahibalo siya sa atong dulngan nga ang ato ding gipangayo makuyaw di ay. Okay.
Ingon usab ni ana mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo atong hinumduman ha. Nga dili nato negatibo ang atong hunahuna kay ang Dios motubag sa atong gikinahanglan. Andam siyang motubag. Paminaw niya ang atong kuan sa atong kasing-kasing, ang atong pagtawag niya. Kay ang Dios matinud-anon siya ang mga saad. Sumala diya sa Hebreo nga mingon ang Dios dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Dili ta talikdan sa Dios mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Ikaw karon nga ako mga followers naminaw ka karon, okay, inumduma ato nang hinumduman na nga kinahanglan nga kinasing-kasing ang atong pagtawag niya kay ang Dios mutubag kung andam kitang mutub sa atong gikinahanglan, andam siyang mutubag. Iyang ihatag ang atong gikinahanglan sa panahon nga sa hustong panahon. Munang saligan nato ang iyang saad. Kay ang saad gani sa tao mapakyas, pero ang saad sa Dios walay kapakyasan. Ang Dios mas labaw pa sa higala. Motuman siya siyang saad. Dili ta niya pakyason sa atong gikinahanglan kun gikan gyud kini sa atong kasing-kasing. Amen.